na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Mga problema sa flood control project sa Sugbo ug sa Leyte na sinati. Patayng lawas sa lalaki nga gisud sa sako o gilubong sa kalibunan na kubkuban. 13 anyos nga tinunan nakalas, human maligsi og trailer truck. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nahugno ang kabahin sa sheet pile sa flood control project sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi. Tungod kuno sa sunod-sunod nga bulog sa kusog nga uwan. Ani ang report ni Alan Domingo. Agosto 26, mikulaps ang kabahin sa sheet pile nga nagsilbing retaining wall sa flood control project sa DPWH sa Zone Talong, Barangay Paknaan, Mandawi City. Sangputanan kini sa kusog nga bulog sa pagbaha subay sa nisating sunod-sunod nga pagbundak sa uwan, matod sa DPWH Cebu 6th District Engineering Office. Wani usay kawani o opisyal sa kontraktor nga tuwa sa dapit aron makapatin-aw unta sa nahitabo. Apan subay sa rakitaan dayag nga hinimo sa PVC material ang sheet pile nga may mga kabilya o gisimento. Ang nabuak nga bahin sa PVC sheet pile nagpasad sa Butuanon River. Sa data sa DPWH July 9, 2019 gisugdan ang proyekto og sa revised expiry date July 1, 2020 nga gigahinan og 46.9 million pesos. May sukod kining 416 meters apan ang 130 meters nini ang tilted ug nabantayan nga adunay siak samtang 15 meters nini ang nahugno. Kabahin kini sa flood control project nga gibatuman sa DPWH diri sa Barangay Paknaan sa Mandawi City. Kung ato makita kini, akong gitudlo mo na siya ang wreckage sa sheet files nga nahugno gumikan usab sa kusog nga pressure sa baha. Nabalaka karon ang mga nanimuyo haduol sa dapit nga ang nahugnong sheet piles musangpot sa paggrabe sa baha. Gihulagway ni Hana Nasuli. Usa ka tinun-an nga kalbaryo alang kanila ang baha kay kinahanglan pa siyang muubog sa baha nga moabot sa hawak. Susama usab nini ang kabalaka ni Baby Saison di nangaguba na iya mga gamit tungod sa baha. Gingong aduna na gani nakalas sa baha sa ilang dapit. Usay taga tuhod, usay taga diri taga may tiyan. So kanang gihimo diha nga alis sa sapa, wag yun na magsilbi. Wala kay kon wa pa man na humandira. Dako kay kabalaka akong duha ka rep gani na kuan na apil niya. Guba ayuno na pod. Nya motor na mo nalapong. Okay na di naman may kay kuan kay pagbaha diretso man dayon. Sa gipagawas nga memorandum sa DPWH Cebu 1st Engineering District sa Agosto 26, 2025 nga nagpahibaw sa inspection report sa flood control structure. Ang level 1 project adunay 130 meters nga wala mahasubay o na misalign o tilted sa wang bahin sa outlet alang sa water discharge sa luyong bahin sa PVC sheet pile nga misangpot sa pagkahimong structural unstable. Tungod ini, wa na mapiog ang hydraulic ug earth pressure dihang miawas ang Butuanon River. Tungod nini, gimando sa DPWH ang paghawan sa mga tilted structures aron malikayan ang aksidente. Gimando usab ang dinalian nga pag-ayom-ayom nini subay sa approved design specifications. Gimando usab ang pagpatuman sa preventive measures aron mabalik ang structural stability ug masiguro ang long-term flood protection. Nakiglambigit ang GMA Regional TV sa DPWH aron makuha ang address sa kontraktor apan wa pa kini motubag. Samtang gipahibaw ni Attorney Sally Maligon, Mandawi City Administrator, dili kini proyekto ni Kongresista Lollipop Uano Dizon. Si Maligon mao kanhi ang Chief of Staff ni Dizon sa Ubos Bay Balauranan. Actually, nakaagiman mi dahil napita atong last week. Ato nag-random inspect namin. At that time, wala pa man ito magubha. Kung kita mi dahil napit sa situation. Malagi na, magpadayon na siguro random, kay taas magugay ng Butuanon sa... Subay sa natabo, nagplano karon ang City Hall nga mosusi usab sa kahimtang sa uban pa mga retaining walls aron masiguro ang kalig-on ini. Samtang usa ka concerned citizen may padaog suwat sa Senado aron awhagon nga mopahigayon og Senate inquiry alang sa tanang mga flood control project sa Dakbayan sa Mandawi o sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Mihimo kitag formal nga complaint no didto sa pipila ka mga senador no labi na sa Blue Ribbon Committee
nga maimbestigahan ang mga flood control projects sa Cebu. Labi na sa 6th district nga aduna gyud mga bugat nga ebidensya ba, pero impossible appeal ang Cebu City tanang mga flood control projects nga nakahasol gani sa mga tao. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human mahulpa ang parte sa usa ka flood control project sa lungsod sa Matag ug Leyte, gusto sa lokal nga kagamhanan nga ipahunong una ang proyekto. Ang detalye sa report ni Fem Marie Dumabo. Nahulpa kining bahin sa flood control project sa Barangay Riverside nitong Martes, human masinati ang kusog o walay hunong nga uwan. Kagahapon, daling mipaygan og clearing operation sa lugar ang JV Enterprise nga naawardan sa kapin 48 milyones pesos nga proyekto. Naabtan pa sa grupo ni Matag ug Mayor Bernie Takoy ang gipahigayong clearing. Naanata karoy katungod kay tagaan tag katungod sa atong presidente para pagpanginano aning mga proyekto nga gihimo sa atong lungsod aning DPWH o mga contractors. Sayang kayo ang kwarta nga gipangita sa atong congressman. Gipasabot ni Mayor Takoy nga mopalabang og resolusyon ng Matag ug Municipal Council nga mag-awhag og imbitasyon sa FCPs sa ilang lugar. Kini aron ilang masuta kung nahauyon ang trabaho sa Program of Works. Ang pagtrabaho sa 332-meter project sa Barangay Riverside nasugdan February karon tuiga ug gikatakdang mahuman September 29. Apan matud sa kontraktor nga naabdan sa mayor sa site, adunay matud pa time extension ang proyekto. Buot sa lokal nga kagamhanan nga ihunong una ang proyekto. Kung mahimo mag-request siguro ta nga undangan ng maong project anay kay right from the start no wala man gyud tay coordination, wala sila coordination even DPWH, walay gihimong consultation, wala ni ma-include sa planning niya na and also coordination before implementation of the project. Giangkon sa mayor nga kinahanglan sa ilang lungsod ang flood control ingon man landslide mitigating projects. Kay usa ka catch basin ng ilang lungsod nga nahimutang sa low-lying areas. Matod sa mayor, gawa sa nahulpa nga proyekto, aduna pay laing flood control project sa Barangay Riverside nga nagkatidad gihapon og kapin sa 48 milyones pesos ug sa Barangay Santo Rosario nga mobalor sa kapin 96 milyon pesos. Ang tanan matud pagipunduhan sa opisina ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez. Nagpasalamat ang naani nga proyekto but if mabutang man lang unta dunay coordination para mas makatabang makasuporta makatabang ni sa atong DPWH. Dugang sa mayor nga wa siya mamasangil apan buot lang nila nga maimbestigahan ang tanang proyekto sa ilang lugar. Ang pagkahunlak sa proyekto matud sa mayor usa ka eye-opener nga gikinahanglang magtinabangay ang mga sangay sa kagamhanan. Andam siya nga makigistorya kang 4th District Congressman Gomez. We will join hand together ang local government unit sa Matagob, ang opisina sa atong congressman to check on the projects that we implemented in Matagob para makorek na to dili no magamit ang among lungsod, dili magamit ang katawhan sa Matagob for a budget, allocation of budget para sa mga projects on mga substandard. Uban ni Clans Gabutin, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak. Nakautan ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga gisud sa usa ka sako sa Bukirang Barangay sa Sibugay, Cebu City. Gihila sa kapulisan ang biktima nga si Giovanni Asir Bughanoy, 46 anyos, residente sa Sitio Proper, Sibugay. Tulo ka adlaw na nga na-report nga missing ang biktima nga nagtrabaho sa usa ka game farm sa Sibugay. Adunay nag-report sa kapulisan sa nahimutangan sa patayng lawas sa biktima. Tungod niini daling giadto ug gikaut ang gitudlo sa informant nga wala panganli sa kapulisan. Ang biktima nakaangkon og samad dinunggaban sa lawas. Human ni pahigayon og investigasyon, gidakop ang upat sa 5 ka mga sospek sa krimen. Padayon pang gipangita ang ika-5 nga sospek kinsa responsable sa pagdunggab patay sa biktima. Ang mga sospek kauban ra sa biktima sa game farm. Personal grudge ang gitutukan nga motibo sa krimen. Padayon pa, nagikuhaan sa ilang habig ang mga dinakpan. Ibahad ko nun ang suspect nga patyo ni siya nga maong individual. And true enough maong nakita ng iyang decomposing body ani nga particular location. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Napatay ang 13 anyos nga grade 8 student human maligsi sa usa ka trailer truck. Ani ang report. Makita sa CCTV sa Mandaue City Command Center ang usa ka bata nga milabang sa may MC Briones Street, Barangay Look, Dakbayan sa Mandaue. Ngit-ngit ang kuha sa CCTV tungod kay aduna may igong gilayon ang nahimutangan sa CCTV diin nahitabo ang aksidente. Apan gipasabot ni Hil Retuya, pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue o team nga milabang ang tinunan nga nagsunod unta sa lain pang duha ka mga tinunan nga unang milabang. Sa pakisusi sa team, nasayra ni Retuya nga galing-ilingi ang biktima kay posibleng gatanaw sa traffic light. Wala na mabantayi ang nagdagan nga truck. Nagdali-dali in taon tog tabok niya, wala gyud niya na matikdi ba nga go signal pa to. Kay nisunod man to siya sa kuan, na may duha ka bata nga ni tabok una. Niya kato siya nisunod na awahi. Tapos may yung pagkasangit gyud sa trailer truck. Giswayan pa pagdala sa tambalanan ang biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival alas 9:21 kagabi, Agosto 27. Gi-impound na karon ang trailer truck sa Mandaue City Traffic Unit. Samtang giandam na ang kasong reckless imprudence resulting in homicide batok sa 60 anyos nga trailer truck driver nga taga Dakbayan sa Sugbo kinsa gitanggong karon sa detention cell sa Mandaue City Police Station 5. Gihulagway ni Retuya nga labing una kining higayon nga may tinun-an nga naligsan tungod kay milabang sa daan. Subay niini, nagplano karon ang team nga higpitan pa ang pagdili sa mga tao nga mulabang inay mas maayong mogamit sa skywalk aron masigurong luwas ang ilang paglabang sa daan. Amo na gyud ang ikuan gyud hingusgan gyud nga wa na gyud mulabang diha ba. Kay tungod ato and siguro kato nga hitabo makapa kuan na gyud to. Makapaleksyon na gyud ba sa ubang mga labi na sa mga ubang estudyante nga mogamit gyud sa ato ang kuan. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Aron pagsiguro nga wala na'y naghimo og mga pabuto sa sulod o baka haduol mismo sa ilang mga panimay, mga opisyal sa Barangay Babag nagpahigayon og kinalit nga joint inspection. May aduna bay naaktuhan nga nag-stock o baka naghimo og mga pabuto haduol sa ilang mga panimay? Sana po ka mga manghimuay og firecrackers og pyrotechnics sa Purok Super Sunlight og Purok Judas Belt, way ni usa ang naaktuhang naghimo og pabuto o baka nag-stock og mga pabuto. Apan may usa ka panimay ang nakitaan og ikipo sa paghimo og pabuto sama sa pangsansan. Pasado alas 9 kaganihang buntag, gisubay sa Joint Inspection Team ang unom ka mga manghimuay og pabuto sa Purok Super Sunlight. Usa kanila nihunong na sa paghimo og trabaho. Usa sa mga manghimuay og pyrotechnics sa dapit si Darwin Ibanez, kinsa nakitaan og mga materyales sa paghimo og bombshell sulod sa iyang panimay. Hinuon pulos lang kini mga papel nga giporma ng daan apan way nakitang mga kemikal. Padlungon mi nila nga bawal sa balay ba. Nya mao na among gikuan na ko trabaho sa layo na. Gipahinumduman siya sa mga personnel sa Babag Fire Station, Police Station 3 ug mga opisyal sa barangay nga siguroon gayong adto lang sa designated area maghimo og mga pyrotechnics ug dili sulod sa panimay. Sunod nga gisusi sa Joint Inspection Team ang gamayng pahimuan og pabuto duol sa fish pond. Way naaktuhang naghimo og mga pabuto kay matod sa mga nanag-iya niini wala pa sila nadawat nga mga orders. Apan may pipila ka mga risgo nga nakita ang mga personnel sa BFP. Bisan kun haduol kini sa fish pond, gikinahanglan gayud nga kanunay puno sa tubig ang ilang mga baril o gikinahanglang dugangan pa ang ilang mga fire extinguisher. Giawhag usab sila nga ipakordon ang dapit aron di makalusot-lusot ang mga bata nga magduwa-duwa ug pabutangan og no smoking signage. Gisita usab sila sa naglaundok nga basura haduol sa ilang himuanan og pabuto nga delikado usab sa sunog. Human sa Purok Super Sunlight, sunod nga gisusi sa Joint Inspection Team ang panimay sa pamilyang Berdin sa Purok Judas Belt. Kahinumduman, December 11, 2023, ni Ulbo ang pahimuan og mga firecrackers o pyrotechnics sa luyong bahin sa ilang panimay diin lakip sa 8 nga nakalas ang tag-iya niini nga si Chito Berdin. Ang iyang 6 anyos nga apo, ang iyang anak babay ug ang iyang umagan lalaki. Kapin sa usa ka tuig human sa hitabo, ang kanhi pahimuanan og pabuto karon nahuli pa na og pinoy-anan sa mga binuhing manok. Matod sa nailong asawa ni Chito nga si Aida, dili man ingon ni ana kakusog ang ilang ginansya sa pagpamuhi og manok itandi sa pagpamuhat og pabuto apan di na niya buot pang matrauma pag-usab.
Gani iyang giangkon nga hangtod karon daghan pa ang mutultol sa ilang balay ug mo-order og pabuto apan iya kining i-refer ngadto sa uban. Mao biya ni kapalampos sa ako mga anak uban. Pero sa panghitabo bitaw ma'am, dili na gyud ko. Dili na gyud ko nya. Di ko gusto nga basunod pa sa ako mga anak kay mura truman jud ko ma'am. Human sa panimay nila ni Chito, laing panimay na usab sa Purok Judas Belt ang ilang nasusi ug naabtan ang usa sa mga residente sa dapit nga nagporma na og mga papel nga gamiton sa paghimo og losses. Hinuon walay nakitang mga chemical sa dapit. O gitudlo sa tag-iya sa panimay ang bakanting luna diin sila mag-assemble sa paghimo og mga pabuto. Hinuon mato ni Babag Barangay Captain Eulogio Logi Manayon nga gipaningkamutan nilang karong tuiga way makalas o masamdan tungod sa pagpanghimo og pabuto. Busa karon palang daan nihimo na og proactive measure ang barangay. Tingali sa umaabot panahon ma-pull out na gina nga dili na nila mastakan og mga kuan ba. Una kung constant o permanente na to sige duaw na sila sa ilang mga panimalay makuan na gyud na sila. Hopefully dili na gyud nila istakan nila og kuan og mga materials ba. Sa Lapu-Lapu City, usa lang ang lisensyadong manghimuay og pabuto, si Mario Avila, kinsa gipauban sa Joint Inspection Team aron iyang maila ang maong mga manghimuay nga mga miyembro gayod sa kooperatiba nga sakop niya. Kami nagsabot mi sa akong grupo ug sa nilakap mga magkuan mi og surprise inspection sad nga kana ba nag-angat na ang kuan mga adlaw nga kung kusog na ang mga order, so para makita gyud nato kung ang ilang ipanulti is ila ba yung gituman. Amo nang balikon og inspection without announce. If ever kung naa man gani na dili siya designated area, so nanay sanction, possible sanction, ipahigayon sila. Ang masutang nakalapas sa lagda sama sa paghimo og mga pabuto sa dili designated area, pamultahon og 20 ngadto sa 30,000 pesos, pagkabilanggo og 6 ka buwan ngadto sa 1 ka tuig ug pag-confiscate sa ilang mga items. Ses niadtong August 18, nasusi na usab sa Joint Inspection Team ang tulo pa ka mga purok sa Barangay Babag. Kini ang Purok Rambo, Purok 5-star ug Purok Shooting Star diin gikatahong may mga manghimuay usab og pabuto. Apan lagi kay layo-layo pa man ang Pasko, matag karon og unya i-monitor kini sa barangay ug laing surprise inspection na usab unya ang ilang ipahigayon. Ses, dagang salamat, Luan May Rondina. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nakapangutana ang mga mulupyo haduol sa Mananga River habig sa Barangay Campo 4 sa Talisay City nganong nahunong ang flood control project sa ilang lugar pipila ka adlaw sa wala pa ang May 12 election. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nahimutang ang flood control project sa Sitio Cambawog ug Sitio Bugo sa Barangay Campo 4, Bukirang Barangay sa Talisay City. Dinhi sa Sitio Cambawog, base sa tarpaulin sa DPWH nga nagpahibalo kalabot sa flood control project. Aduna kini budget nga 96.4 million pesos ug gisugdan April 10 ning tuiga ug mahuman unta January 18 sa sunod tuig. Apan matod sa mga mulupyo sa maong dapit, nga pipila ka adlaw sa wala pa ang May 12 election, giundang ang pagpatrabaho sa revetment wall. Netong Hunyo, gipasaligan sila nga tiwason sa katapusang bahin sa Hulyo. Apan hangtod karon, wa pa mobalik ang pagtrabaho sa proyekto. Nabalaka sila human nga sa nangaging mga bagyo sama sa bagyong Odette, usang ilang lugar sa naabtan ug nabanlas sa baha tungod sa pag-awas sa Mananga River. Gikapalakan sa mga mulupyo dinhi sa Sitio Cambawog, Barangay Campo 4 nga sa pagsud na unya sa Bermans sagad ra ba sa mga bagyo dinhi sa Kabisayan Muigo ug kundi kini mapadayon sa pagpatrabaho kining flood control project sa DPWH dinhi sa ilang dapit ilang gikabalakan nga hayan mabanlas ang ilang mga panimay ug mabutang sa peligro tungod unya sa pag-awas niining sapa. Iwasan ta ninyo ang trabaho diri. Oy, Sir Alan. Kay para safety man sad ninamo. Diferensya jud walay rebitul kay kanilang kung dito lang tapos mo gyapon useless mo gyapon mabanlas pero pa daw nga gyapon ang kuan tubig mo ta naglanlan nagpaabot ta mga
tiwaso nila ba diri yung line project. Wala usab matiwas ang pagtrabaho sa susamang proyekto sa Sitio Bugo, Barangay Campo 4. Base sa talaan sa sumbong sa Pangulo.ph Flood Control Projects, adunay gigahin nga tag 148.5 million pesos alang sa revetment wall sa tuo og wala nga bahin sa kilid sa Mananga River. Si Campo 4 Kapitan Rowena Idar ni padayag usab siyang kabalaka ug nga katapusan niyang gi-follow up ang kontraktor nga QM Builders kalabot sa mga proyekto sa niaging simana. Panawagan namin ma'am sa contractor at sa DPWH na ituloy na yung project na flood control. Risky sa mga constituents namin. Ang integrity ng project nila hindi substandard ma'am. Dapat hindi substandard. Adi gyud hapit na kuang gyud amo gyud na. Kuang gyud mo. Oo. Pass out yun. Sa dumang grabe ka kusog. Grabe ka kusog. Ang tubig sa grabe sad ka kusog. Murag hangin og tubig. Kung nainasugdan mo man na para nga safety sad mi. Magpasalamat gimi ana. Gipasabot sa usa sa mga supervisor sa QM Builders ug ni District Engineer Leslie Anthony Molina nga nagpaabot na lang sila karon sa gi-apply nilang Environment Compliance Certificate gikan sa DENR. Matud para sugdan na unta nila ang maong proyekto. Ana-ana sa 200 meters nga gilapdo ng ilang nahuman. Ilang gipasabot nga nalakip sila sa naundang sa pagtrabaho diyang gipahunong ang dredging ug desilting project sa kani administrasyon sa Cebu Province. Ay nung ba to na suspension ni Guguen? Oo na nako na amo lang sa gipulat ang unit kay pag-check sa kanang kuan pag-check sa ICC nag-apply ni Guguen is only dredging. So gigukod ni DPWH ang katong ICC para sa flood control. So ongoing atong kuaron ongoing atong para sa City Hall. Na series nga kuan meetings with AMB mao to nangutana nangayo mi og clarification nga ang kadtong ilang application sa ECC sa Kapitolyo kung pwede ba mawala na lang to and then kami mo mag-reapply. Gipasalig sa QM Builders ug sa DPWH First Engineering District nga follow up po ng kulang nga papeles aron sa Setyembre mapadayon na nila ang maong proyekto. Dili magkaguol ang mga residents didto kay naagyod ang projects. Sa amo as kuan sa Cebu First, no? Being the head of Cebu First, ako nang gi-prioritize gyud ang pagtan-aw gyud nga ma-approve ang ECC the soonest possible time. Samtang ubang mga flood control project sa kilid sa Mananga River diha sa downstream sa Aklupan o sa Barangay Lagtang ang nagpadayon. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Walay himuong aksyon si Cebu Governor Pamela Baricuatro batok ang dumanhog Mayor Gungun Hika nga nanukmag ug nanagpa sa lalaki nga nalambigit sa giingong online sexual abuse ug exploitation sa mga bata. Makita usab sa nag-viral nga video ang babae nga inahan sa bata. Gipasabot sa gobernadora nga mas maayo unta nga wala gipost sa mayor sa iyang social media ang iyang gibuhat ngadto sa manag-live-in partner. Hinuon usa sa plano karon ni Baricuatro mo ang pagbanhaw sa Provincial Commission on Women and Children nga gipanguluhan kaniadto ni kanhi Vice Governor Agnes Magpale. Apan bisan pa man nga adunay itukod nga komisyon wala, may bahad ang gobernadora batok sa mga tao nga man mas tama sa katungod sa kabataan ug kababayen-an. We shouldn't be doing to our children. No? This is the next generation, and you should not mess up with the children's life. No? Basta I've said that anything illegal in the province of Cebu, I will run after you. Gipaubo sa floating status ang 101 ka mga trabahante sa usa ka manpower agency nga tig-supply og mga empleyado sa usa ka PEZA locator sa Cebu Light Industrial Park nunot sa kahinay sa order sa ilang kliyente abroad. Midangop sa Peso, Lapu-Lapu City ang 15 ka mga apektadong trabahante aron makapangayo og ayuda. Niadtong Agosto 7 nila nadawat ang notice gikan sa gitrabahoang manpower agency kinsa misaad kanila nga pangitaan sila og laing PEZA locator nga matrabahuan. Apan kay magtulo ka semana na karon sukad nila madawat ang notice, nanginahanglan sila og hinabang, ilabi na kay wala pay pahibaw kung kanusa sila makatrabaho pagbalik. Subay niini giawhag sila ni Peso Manager Kim Francisco nga i-connect ang Peso Office sa ilang manpower agency aron mapangayuan kini sa Public Employment Service Office ug kompletong listahan sa tanang mga apektadong trabahante aron masugdan usab ang proseso sa paghatag og hinabang ngadto kanila. I told them na they are actually regular employees, no? Wala silang ipasabot ba nga kanang dili pa mo pwedeng
kanang mga ibitaw o bayad or kanang Separation pay? sa bayad sa ilahang length of service ba kay technically wala pa man gini sila gitangtang yun. Mexico, pangusa ka 44 anyos nga lalaki human di pasangin lang nagdinastos at tubangan sa usa ka 12 anyos nga babay sa barangay Maghaway, Talisay City. Gidakop si alias Rick sa mga tanod sa barangay Maghaway ug gi-turn over sa Talisay City Police. Matud sa biktima nga gawa sa pagdinastos, gitanyagan siya og kwarta sa sospek aron nga makigilawas kaniya. Dili kini ang unang higayon, inungdan nga nahadlok ang biktima ug misumbong ngadto sa iyang inahan. Ipaubos sa check-up sa pink room ang biktima. Samtang napasakaan na og kasong kalapasan sa RA 7610 kung Special Protection of Children Against Child Abuse and Exploitation ang maong suspect. Gipaubos sa training ug seminar ang mga sakop sa community first responder ug barangay disaster sa Talisay City. Gitudluan sila sa pagresponde ug paghatag og first aid sa mapaakan sa mga nga mananap sama sa kobra ug uban pang mga has sa kabukiran. Laing itudlo usab ang angayang buhaton kung makasabod o mapaakan og marine animals. Gipasiugdahan ang training seminar sa mga sakop sa Talisay City Disaster Team subay sa kamanduan sa Department of Health sanglit abunda sa kabukiran ug kadagatan ang syudad. Gani may nasigpatan nga duha ka mga kobra ang Barangay Disaster Team sa Barangay Campo 4 ug sa Barangay Dumlog. Dan manggod na to ang traditional kay nga pamaagi like butang og kanang ahos ug supon in which dili na siya allowed. So data gathering and also matawag din namo diri sa opisina sa DRM office para matabangan na to ang pasyente proper transportation going to Soto. Kay only Soto ra ang allowed na dadaan sa mga pasyente nga naapakan og bitin. Department of Health no nga naingon ani nga seminar unya si bakog maka-encounter daging ani na mga snake bites. 76 ka mga mananagat sa isla sa Kauhagan sa Lapu-Lapu City makabinipisyo sa 6,000 ka mga bangus fingerlings nga gihatag sa Department of Social Welfare and Development Region 7 alang sa ilang Project Lawa at Binhi. Ang maong mga bangus fingerlings gikan sa Silot Bay sa lungsod sa Liloan ug adto kini ibutang sa fish pen sa barangay Kauhagan aron makatabang sa panginabuhian sa mga mananagat sa maong barangay. Tinguha sa maong proyekto ang pagpalig-on sa food security ug panginabuhian sa mga nanimuyo sa mga coastal areas. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.